Diyos, ikaw nagingon, kun hain ang duruha kung tutulong nga nagatigom sa akong ngalan. Ana ako diha sa ilang taliwala. Sanglit na ngamuyo kami kanimo, nga aniya kaunta sa among taliwala. Aron sinalikway sa tanang kabingkilan, ug panagbulag, hiniusa diha kanamo. Among Pangulo, mahimo kaming takos nga maglampos ni ining novena. Ginoong Hesus, ikaw ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Sanglit na ngamuyo kami kanimo, nga imo kaming hinluan pinaagi sa imong pulong ug santuson sa imong kamatuoran, aron kami mahingpit, makaila ug mahigugma kanimo, ug sa amahan nga nagpadala kanimo, aron among madangat ang kinabuhi matuod. Ginoong Hesus, imo kaming gitawag, imong lungsod, gikan sa kangitngitan ngadto sa kamahimayaong kahayag, sa imong gingharian. Sanglit, nangamuyo kami kanimo, nga amo untang simbahon ang amahan, diha sa diwa sa kamatuoran, ug madawat namo ang iyang panalangin. Tanan, minahal nga inahan ug patrona, tudloi kami sa pagkasinugtanon ug pagkamahigugmaong mga anak. Hinmoa kami nga magpasalamaton sa mga Diyos nung hatag nga nagpuyo kami sa kinabuhi ni Kristo. Si Kristo among Ginoo ug Hari. Siya lamang ang tuburan sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Mga pangamuyo ngadto sa mahal nga patrona, Ginoo kaluy-an mo kami. Hesukristo dunggon mo kami. Diyos amahan nga langit nun. Diyos nga anak manunubo sa kalibutan. Diyos nga Espiritu Santo. Santa Trinidad Diyos nga usa. Santa Maria, Inahan ni Kristo, Inahan namong gipananggon nga walay sala sa panalundon. Patrona sa maasin, mahimayaong gipasaka sa langit. Aron sa kanunay mag-alagad ug magsilbi kami sa Ginoo. Aron kami mahigugma sa Dios sa tibuok namong kasing-kasing, kalag, huna-huna ug kusog. Aron takos ug angay ang among pagpasalamat sa Ginoo tungod sa kinabuhi ug katigayunan nga gihatag kanamo. Aron magtuman kami sa tagsa-tagsa namong kapangukuhan ug katundanan. Aron kami maghupot sa hingpit na pagbasol ug pagbayad sa among mga sala pinaagi sa pagpenitensya. Aron kami makabaton sa igong kusog sa pagbiya si kanabuhing masalaypon ug pagpuyo sa kinabuhing Diyos nun. Aron pagsantuson ug palambuon sa Dios ang iyang gingharian sa tibuok kalibutan ug hatagan ang simbahan sa pagdait ug pagabantayan sa tanang dapit. Aron landagan unta sa Dios nga matinaw nga salabutan ang Santo Papa Leo, ang among obispo presyoso, mga kaparian, mga pariun,
ug mga sakop sa mga relihiyosong kapunungan nga mapaligunon diha sa ilang santos nga kapatundanan ug kapangakuhan sa kinabuhi. Aron panalanginan ang among yutang na tawhan ug mahimuuntang puno sa mga apostolikanhong tinguha ug kalihukan nga pagatultulan ang mga pangulo ni ining among nasod ug ingon man sa tanang kanasuran sa ilang mga kahuna-huna ug mga lihok padulong ngadto sa kaangayan, kadaitan ug matuod nga kabulahanan. Aron hatagan sa Dios ang panglawas nga maayo ug panalanginan sa lawas ug kalag ang among mga kabanayan, magbulbulig ug mga kahigalaan. Aron patuguhan sa Dios ang mga tudlo tagabunyag sa sakit nga nalikdanan sa mga pantintal sa pagtagamtam sa pagkabaskog sa mga gahom gikan sa krus ni Kristo. Aron tugutan sa Dios ang among mga hinigugmang patay na sa pag-ambit sa kalipay nga walay katapusan didto sa kahimayaan sa langit ug hatagan sa pahulay nga dayon. Aron ang among mga kaaway, ang tanang mga dautan ug mga binuhatan, mga makasasala, makapamati na unta sa pagtawag sa Dios ug mubalik ngadto sa dalan nga matarong. Aron ang mga kaigsuonang nahimulag sa matuod nga pagtuo ug himaya sa mga pagtulunan ni Kristo, mubalik sa makausapa sa pagtipon uban kanato diha sa matuod nga simbahan ni Kristo. Sa tanang mga sala ug kadautan sa lawas ug kalag, sa hinanali na kamatayon, sa mga panlimbasog batog sa panulay, sa mga manlibasog sa kahuptan namo ang kaputli, sa kamatayon nga dayon, magampo kita. Minahal nga patrona sa maasin, katagi kami sa kabaskog ug kaisog. Buot kami nga magtuman mga tinud-anon sa among mga saad. Magpuyo kami sa hipot nga grasya, aron among maangkon ang mga panalangin sa Dios sa kahitasan. Tinguha namo nga ang tanan nga si Kristo magmando sa diha sa kamanimalay, diha sa kabulahatan, diha sa kalingawan. Siya ang sentro sa katawhanong kinabuhi ug kalihukan. Hinigugma namo nga inahan ug patrona sa maasin. Sa kanunay panguluhi kami, higugmaa kami ug panalangini kaming tanan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mahadong hapon sa tanan. Ako dahil si Padre Agapito Manlonas III, Parochial Vicar sa Divisoria Buntok o ganiya dinhi, aron mo pa kita kaninyo, mo explain bahin sa katekisis, bahin sa ato ikapitong adlaw nga ang tema Uniting the Youth to Christ and to our mahal nga patrona sa maasin in loving the poor. Kung ato pang hubaron ang batanon si Kristo o ang mahal nga patrona nagkahiusa sa paghigugma sa mga kabos.
Mao na nga dinhi karon makaigsuonan atong matan-aw sa atong makabatan-unan karon usahay silbi busy. Busy sa Facebook, busy sa TikTok, busy sa Instagram, busy tanan. Tungod kay naa man ni sila'y silbi enthusiasm, tungod kay aktibo ang ilang espirituhanon nga panggibuhaton. Gani usahay dili ka na ma-channeled out. No, lisod i-channeled out. Daghan kayong mga butang nga nag-ilog sa tagsa-tagsa ka mga atensyon sa atong mga kabatununan. Dili lamang sa atong mga batanon kundi matag usa ka nato. Usahay matag mata nato. Oh, kuha tag cellphone human tan-aw na to sa picture, tan-aw na to sa Facebook, tan-aw na to tanan nga mga Instagram. Gusto nato nga mahimong popular, gusto nato mahimong knowledgeable sa tanang mga butang. Gusto nato nga maging in ug kanunay kitang mangita og butang nga makahatag kanato katagbawan. Gani apan sa atong silbi ka attach nining mga butana usahay makapamati tag kahawang, usahay makapamati tag naay mga kakuwang, naay mga gipangita, naay mga silbi, naay mga gipang tan-aw nga mga wa matagbawan. Gani dinhi tungod kay ang atong tao wala gihimo alang sa mga lumalabay nga butang lamang. Gipanganak kita alang sa usa ka dakong gugma. Ug karong adlaw ang simbahan naghatog kanatok usa ka mapausab sa kinabuhi nga hagit nga ang atong pagkahiusa sa atong Ginoong Hesus, sa atong mahal nga patrona, ang Nuestra Señora de la Asunción, diha sa pag-alagad o pagigugma sa mga kabos. Unsa man ang pakikiusa nato sa atong Ginoo. Sa iyang sikat nga sulat para sa mga batan-on nga Christus Vivit, si Papa Francisco nag-ingon, Christ is alive. He is our hope, and in a wonderful way, He brings youth to our world, and everything He touches becomes young, new, full of life. Christ is alive, and He wants us to be alive. Si Kristo buhi o gusto sa iya nga ikaw maging buhi usab. Ang pakigiusa kang Kristo dili lang sa mga pag-memorize sa mga pangadji, o uban pang mga pag-ampo o dili pagtambong lamang sa misa, kundili kita giauhag nga mahimong aktibo sa tanan nga mga kalihukan sa atong katilingban ug sa simbahan. Ug usab ang atong paghahiinusa kaniya nagpasabot nga ang iyang kasing-kasing nahimong imong kasing-kasing sa atong Ginoo. Unsa man ang naa sa pinakasud sa atong kasing-kasing sa atong Ginoo. Diya sa Ebanghelyo si Jesus kanunay nga nagpaduol sa mga tao nga gitalikdan sa katilingban. Ang mga masakitong tao, ang mga timawa ug mga kabus, niingon gani siya sa Ebanghelyo ni San Mateo, sultihan ko kamo sa matag higayon nga gihimo ninyo kini sa usa sa labing gamay nakong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Busa dili na tumaingon nga kita nahigugma lamang kang Kristo sa pulong lamang, kundili angay natong buhaton kung unsay angay natong buhaton. Kay kun wala kitay kaluoy sa mga taong naglisod, wala tay katilingban karon nga matawag nga katilingban. Ang pagtuo nga walay buhat ug walay kaluoy sa kabus, usa ka pagtuo nga patay ug diha ra sa ba lamang. Mao na nga diha gihagit kita nga action gayud. Sa ikatulong nga punting ang ehemplo og panabang sa atong mahal nga patrona. Dinhi sa atong dakbayan og sa diocese sa Maasin, dako kayo nga atong garbo og pabor tungod kay nahimong sentro sa pagtuo og pagdebosyon sa mahal nga Birhen sa Asunsyon. Usa ka inahan nga nanalipod kanato sa niadto pang una natong mga tuig. Unsa man ang kalambigitan sa iyang pagpasaka ngadto sa langit ug sa atong pagigugma sa mga kabos. Una, si Maria mao ang unang disipulo nga nanalipod sa kabos. Mahinumduman sa isang bantog nga Magnificat dina sa Lucas 1:52-53, ang atong mahal nga Maria miingon,
gipukan niya ang mga hari nga mga gamhanan gikan sila mga trono ug gituboy ang mga timawa. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gutom ug si Maria nakasabot nga ang Dios kanunay nga nagtabang sa mga mapaubsanon. Ikaduha, ang tanda sa katapusang paglaom. Ang Catechism of the Catholic Church nagatudlo, nagapunting nga ang atong mahal nga birhen tungod sa iyang pagkahiusa sa iyang anak, gipasaka ngadto sa kahimayaan sa langit, lawas ug kalag. Kini nagpahinumdom kanato nga ang kinabuhi sa tao adunay dungog, adunay dignidad. Kung atong tabangan ang usa ka kabus, atong gipahinumduman sila nga dili lang sila sa mga ang atong pananaw basura, kung dili hinigugma sila sa Ginoo, sa katilingban, sila ang treasure, sila ang adunay dungog nga gipangga sa Dios ug gitakda alang sa langit. Ug ang ikatulo, si Santa Maria nga gipasaka sa langit, dili usa ka reyna nga layo kanato, kundi usa ka inahan sa kaluoy, inahan nga silbi mudungog sa atong tagsa-tagsa nga mga pag-ampo, kay nga nagaaghat nato isip ijang mga anak, labaw na sa mga batan-on nga mutan-aw sa mga nanginahanglan. Busa gihagit kita og mga tulo ka buok concrete nga steps, tulo ka buok steps nga konkreto, 3 Ps. Kung naay 4 Ps sa gobyerno dinhi sa atong pamalandong karon, adunay 3 Ps. Dili kinahanglan nga adunahan kita o dato ba, kundili adunay dako nga kwarto, o dili aduna kitay dakong kasing-kasing nga naay pagtabang sa mga kabus. Isip mga batan-on o mga kasilinganan dinhi sa atong tagsa-tagsa kakatilingban, giawhag kita sa paghimong present, ang atong presensya. What matters most is our presence. Daghan sa mga kabus o tigulang sa atong palibot, dili lang kwarta ang gikinahanglan. Kinahanglan nila og pag-alima, kinahanglan nila nga naay makaistorya, naay mo akompani nila, gipangita usab nila ang pagtagad. Bisitaho nato isip mga batan-on ang ang atong mga silingan nga naginusara. Paminawo nato sila kung unsa ang ilang tagsa-tagsa nga mga tinguha, ilang mga eksperyensya. Paminawo nato sila ang ilang pahiyom o panahon usa na kadakong gasa alang sa atong tagsa-tagsa kapag kinabuhi isip maayong Katoliko. Ikatuha nga pakigsabot, pagsinabtanay. Apil sa mga kalihukan sa atong tagsa-tagsa ka parokya sama ang mga pag-ugmad sa mga youth ministries, mga PEC, mga outreach programs sa atong social action nga mga programs. Mao na nga kinahanglan kita nga makiglambigit ni ani. Ayaw lamang pagpabili nga usa ka spectator nga tumatan-aw ra nga silbi, mutan-aw ra mo passive ra kaadyo. Apan kinahanglan kita ug ang mga batan-on maglambigit niini. Ipaambit nato ang tagsa-tagsa nato mga talento ug uban pa natong mga pagdugtong o pagtudlo sa mga bata ug pag-organize sa tagsa-tagsa ka mga hinabang. And lastly, ang pagpanalipod kon advocacy. Ayaw paggamit sa mga kabus alang sa imong social media clout nga kasagaran usahay tungod kay for the sake of documentation raman lagi, apan nahimo nga silbi pang surface level ra ang atong pagtabang sa atong mga kabus. Mao kanay nakapait nato karon dinhi tungod kay more on the surface level ra, walay esensyal. Mao na dinhi gihagit kita nga sa pagpanalipod unta hinaot unta malamdagan nato og mapaladman nato ang atong pagtabang, pag-reach out sa mga kabus. Gamito nato ang atong mga boses as social media advocates. Nga kini aron sa atong pagpadayag sa maayong mga buhat, madani usab nato ang atong mga silbi, mga passive nga mga Katoliko nga kuwang na lamang itukmod aron mahimong malambigit sa tanang mga programa sa atong simbahan. Og hagit nato mga batan-on ang atong kabatan-unan dali ra kaayong mulabay. Apan ang mga butang nga atong gihimo alang sa Ginoo sa atong isigataw magpabilin hangtod sa kangturan. Ayaw kahadlok,
nga maging lahi ni atong higayuna nga ang kalibutan magtudlo kanato nga mahimong madahumon og malampuson. Hinaot unta nga niining atong paglubina karon sama sa atong tema karon malamdagan kita unsaon mahimong maayo nga Katoliko, maayo nga batan-on sa pangama sa atong mahal nga Birhen. Viva Nuestra Señora de la Asunción.
Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Magisoon sa dakong pagpaubos, paghigugma ug pagtuo sa Ginoo. Atong i-acknowledge ang presensya sa Santisima Trinidad, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, ug ang presensya sa mga birhen, atong mahal nga patron sa Asunsyon. Ug ingon man sa tanan nga mga nahisakop sa simbahan nga nagmadaugon, Church Triumphant, uban sila nato karon. Apil usab nato karon ang church sufferings. Atong mga isuon nga naglimpyo pa sa nahibiling nga mga sala. O church militant kita nahisakop ini nga nakibisog pa sa puwersa sa dautan. Simbahang universal uban nato karon o dinhi sukip ang mga intentions nga gipadangat nining taknaa. Apil na ang tagsa-tagsa nato nga mga pangayo o kaapasalamat. Intensyon sa Kora Paroko sa Team of Pastors. Intensyon sa atong Senior Obispo sa Santo Papa. Kalinaw sa tibuok kalibutan, konversyon sa mga makasasala. Nga sa kanunay ipaiway kita sa mga katalagman nga gama sa kinaiyahan o katalagman nga gama sa mga taong dautan. O alang sa kalampusan sa itong mga pangandam sa kapistahan sa mga birhen sa Our Lady of Assumption. O sanglit, aron maandam ta, maghinulsol sa itong mga sala. Magdungan, nagakumpisala ko sa Dios sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nagalapas sa ako'y yamot, sa una sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nga muyo ako kang Santa Maria, kanunay ulay, sa tanang mga anghel, mga santos, kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan da kita sa Dios, makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Pukta kamanan nga nagpasaka lawas ug kalag nganha sa himaya sa langit asa putli nga Birhen Maria inahan sa imong anak itugot na nga muyo kami nga sa kanunay magdulong kami sa langit ug mahimong takos nga makaambit sa iyang himaya. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya misinggit ang Dios. Duol kamong mga manlalaglag sa syudad, ug dada ang inyong hinagiban sa paglaglag. Ug dihay unom katawo nga miduol gikan sa ganghaan didto sa ganghaan sa templo nga nagatubang sa amihanan. Nagdala sila hinagiban sa pagpatay ug kuyog kanila ang usa ka tawo nga nagbistig lino ug nagdalag sulatanan. Unya nanulod sila ug mibarog tupad sa halaran nga tumbaga. Niining higayuna ang himaya sa Dios sa Israel nga diha sa kerubin mikayab ngadto sa pultahan sa balay. Unya gitawag niya ang tawo nga nagbistig lino ug nagdalag sulatanan ug giingnan siya sa Ginoo. Suroy sa syudad sa Jerusalem ug butangig patik ang agtang sa tanan nga nagupaw ug nag-agulo tungod sa mga ngilngig nga buhat nga gihimo sa mga mulupyo niini. Giingnan usab niya ang uban. Sunod kamo kaniya ug pamatya ninyo sa walay kukaluoy ang mga mulupyo sa syudad. Pamatya ang mga tigulang ug ang mga batanon. Ingon man ang kabataan ug kababayin-an. Apan ayaw ilaki pagpatay kadtong may patik sa ilang agtang. Sugdi ninyo kini paghimo didto sa akong templo. Busa giuna nila pagpamatay ang kadagkuan nga didto sa templo. Unya giingnan sila sa Dios. Lakaw na kamo, hugaw-hugawin ninyo ang templo ug lukpa ninyo ang mga hawanan sa inyong mga pinatay. Busa nanlakaw sila ug gipamatay ang mga mulupyo sa syudad. Unya gikan sa pultahan sa templo, ang himaya sa Ginoo miadto sa ibabaw sa mga keruben ug mipabilin didto.
Ang mga kerubin milupad uban sa ilang mga ligid, ug mibarug sila sa pultahan sa gangaan sa templo sa Ginoo. Kining maong gangaan diha dapit sa sidlakan. Diha sa ibabaw sa mga kerubin ang himaya sa Dios sa Israel. Mao kini ang mga mananap nga akong nakita didto daplin sa suba sa Sebar, nga nagyayong sa Dios sa Israel, nga naglingkod sa iyang trono. Mayupat kanaw ang matag usa kanila, ug upat usab kapako, ug daw kamot sa tao ang ilang kamot nga diha ilalom sa ilang mga pako. Ang ilang mga naw, maugayod ang mga naw nga akong nakita didto sa daplin sa suba sa Sebar. Silang tanan mipanaw sa walay liko-liko. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang himaya sa Ginoo, labing taas kaysa kapanganuran. Ang himaya sa Ginoo, labing taas kaysa kapanganuran. Dayka ninyo kamong mga sulugoon sa Ginoo. Dayka ang ngalan sa Ginoo. Daygon unta ang ngalan sa Ginoo, karon ug hangtod sa kahangturan. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw, daygon unta ang ngalan sa Ginoo. Labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan ang iyang himaya. Kinsay sama sa Ginoo nga atong Dios, nga naglingkod sa trono sa kahitasan, ug nagadung-aw gikan sa langit, ug sa yuta nga anaa sa ubos. Ang himaya sa Ginoo, labing taas kaysa kapanganuran. Palihog manindog.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Si Jesus, miingon sa iyang mga tinunan, kung ang imong igsuon, makasala kanimo, adto siya ug pakit siya sa iyang sayop. Apan himo kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi sumala sa giingon sa kasulatan. Ug kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. Ug kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultihan ko pagayod kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta, magkauyon pagpangayo, bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atoa sa langit. Kay kung may duha, kung tulo ka magkatigom sa akong ngalan, atoa ako uban kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog manglingkod. Madyong gabi kanatong tanan. Hapit na pista. Di pa happy, hapit na. Maigsoon ko na ni Kristo, adunay mga punto diha sa atong pagpamalandong nga niimong pamalandong nagaingon ang atong kadaugan, ang atong kalampusan nga may sama unta sa kadaugan o kalampusan sa atong mahal nga patrona nga gipasaka sa langit. Una nga punto, fraternal correction. Kumusulti kita sa sala sa atong isig katao, kumusulti kita sa iyang sayop, ug kana lang pagsulti ang atong buhaton, dili kana koreksyon. Basin pagbiay-biay og insulto na. Apan, sa atong pagsulti sa iyang sala ug sayop, ato siyang giubanan, o gigiyahan aron gayud siya mabag-o diha sa iyang kapakyasan, kana maoy koreksyon. Maigsoon ko na ni Kristo, pila na kanato diri ang nabash. Pila na nato diri ang nauwawan tungod kay adunay mga tao nga nasuko kanato nga gipost kita o gipost kisa sa Facebook. Naba na ang pag-uban. Nakihiusa ba na nato nga nakabuhat og sayop og sala? Kaya mga tao nga mubaybiay, ang intensyon ni ana ang atong kapukan. Apan ang tao nga tinuod nga ning correct sa atong mga sayop og sala, ang intensyon ni ana ang atong kadaugan. Unang maigsoon ko na ni Kristo, sa panahon nga kita mo correct sa atong isig katao, unsay atong intensyon? Ang iyang kapukan o ang iyang kadaugan? Muna'y pinakanindot unta ang atong pamalandungan karon. Kay kung atong tan-awon ang pinakanindot nga hulagway niini,
Tanawa ka ng sakramento sa pakighiuli. Human ang tao nakabuhat og sala. Iyang gidala diha sa paghinulsol ug pagbasol, wala gayud siya nag-inusara. Giubanan siya sa instrumento sa Dios nga mao ang pari. Aron ang tao diha sa pagpangayo sa mga pasaylo ug mapasaylo siya, makita ang kadaugan. Maigsoon ko na ni Kristo, pila ka nato dire ang mangumpisal. Basin tuod sa atong kinabuhi karon, pila na katuig nga wa kita ning angkon sa atong sayo. Pila na katuig nga wala kita nakadawat sa kapasayloan, aron gayud kita magmalampuson ug magmadaugon. Ana ang sakramento sa pakighiuli diha sa pagkumpisal. Ngano man nga magpalayo man kita. Wala man kita nag-inusara. Aron gayud kita makahiuli diha sa Dios. Sa katapusan diha sa maong ebanghelyo nagaingon, kung adunay duha o tulo. Kay matud palagi sa salmo, o sa to'y salmo, taas ang himaya sa Dios. Ug sayod kita, kung kita mag-inusara gayod, adunay mga nga kapuyan kita. Aron gayod kita magmalampuson ug moabot ngadto sa kahimayaan sa Dios, dili mag-inusara, kundili makighiusa. Manang inan yung tapad, ayaw inusara kay makabuang. Tanawa ko na, kung mag-inusara kang ikaw rin mo katawa, murag buang. Kung mag-inusara nga ikaw na po'y mag-istorya-istorya, murag yung buang. Kung ganahan kita magmalampuson, dili mag-inusara, apan aduna unta kitay kauban. Tanawa si Maria diha sa maong krus. Sa dihang si Kristo, mubalik na ngadto sa iyang gingharian, iyang gibilin ang iyang inahan. Aron muuban kanato. Aron kita dili makabati, dili makafeel nga kita nag-inusara kay anaa si Maria. Mana maigsoon ko na ni Kristo, tulo lang ka punto nga ato untang tan-awon diha sa atong pamalandong nining ikapito nga adlaw sa atong pagpangandam sa iyang kapistahan. Giingnan kita. Kung ganahan kitang mutabang, kureher, ayaw pagbiay-biay, ug sa mga pagkureher, atong ubanan. Aron diha sa matag usa, walay nag-inusara, kay ang tanan nagkahiusa. Kung ato ka nang mapuy-an, mahisama kita sa mahal nga patrona, nga nagmadaugon gayod, nagmalampuson gayod, ug siya nakaabot gayod ngadto sa kahimayaan. Hinaot paunta. Amen. Palihog manindog. Katiling banong pagampo, si Jesus mingon karon, kung ang duha kaninyo magkasabot sa pagpangayog butang, kiniihatag kaninyo sa akong amahan nga tuwa sa langit. Busa magiusa kita sa pagampo og mingon, Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang simbahan, pinanguluhan ni Leo atong Santo Papa, ni Presyoso atong obispo ug mga kaparian, magkasinuuray diha sa pagpuyo sa kalinaw ug kaangayan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga nangulo sa mga kanasuran, mutahod sa katungod sa mga tao, ug likayan ang pagpamugos ug pagpanghulga.
Magampo kita sa Ginoo. Ginooy dungga nga mong pagampo. Nga makabaton kitag kaisog sa pagsulti sa tinuod uban sa gugma, ug mudawat nga matalamdon sa mga pagsaway. Magampo kita sa Ginoo. Ginooy dungga nga mong pagampo. Nga ang mga masakiton, mga tigulang, ug ang dili na makabakod, makakita sa kaharuhay ug kahupayan sa Ginoo diha sa pagbati ni adtong nag-amuma kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginooy dungga nga mong pagampo. Nga makikiusa kita kang Kristo ug kang Maria, atong mahal nga patrona, sa paghigugma sa mga kabos. Magampo kita sa Ginoo. Ginooy dungga nga mong pagampo. Nga ang mga nangamatay, maputli ug maandam alang sa kahiusahang dayon uban ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginooy dungga nga mong pagampo. Langit ng Amahan, uban sa imong anak nga niya sa among taliwala, nangamuyo kami, nga imo kaming ubanan sa pagtuo sa kaayo sa matag tao o sa pagpailob sa usag-usa ingon sa usa ka ingon iniya mo gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog. Mga igsoon,
Pag-ison, pagampo kamo, aron ang ako, ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Magampo kita. Ang halad sa among pag-alagad, mahidangat unta diha kanimo, Ginoo. Sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, nga gipasakangan sa langit, ang among mga kasing-kasing, nga nagdilaab sa kalayo sa gugma, mangandoy unta kanunay kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunayong sa tanang dapit, pinagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Tungod kay karong adlaw, gipasaka sa langit ang Birhen nga inahan sa Dios, nga maoy sinugdan og larawan sa pagadagatan sa imong simbahan, o kalig-on sa siguradong kalauban, o kahupayan alang sa imong mga tawo, nga nagapanaw pa niining kalibutan. Hangtod gayod nga ikaw mibuot, nga siya nga sa kahibulungang paagi, nagpagkatao sa imong anak, nga mao'y tinubdan sa tanang kinabuhi, dili gayod makatilaw sa pagkadugta sa lubnganan, ug bosa uban sa mga anghel, nagaday kami kanimo, sa kalipay nga nagingon. Mangluhod. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan. Mi pasalamat kanimo,
mipikas o mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ug Panginoong mga tanan gikan ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa paghukom sa mga buhi, kung sa mga ginatahan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ang iyang matubang maalagad kanimo. Himbuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Pinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Precioso among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kadila mo kang daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, dina kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
palihog manindog. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mahanda mo, asa mga langit, pagdaigon ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, kinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, inuno aluasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. O mananging harian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa hakahanturan, Ginoong Kristo, nagaingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa Ginoo ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari ang tud sa kangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa ka ninyo. Ipakita tabay ng sunay, panagdait na kaninyo.
palihog mangluhod. Kini mga Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako.
ikaw matamis nga pagpadayag, sa gugma sa Diyos ikaw gihatag, iwag sa nahisalag nga mga kalag. Iwag sa nahisalag nga mga kalag. Palihog manindog. Magampo kita. Tapos na kami mga lawat sa makaluwas nga sakramento, Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, nga gipasaka sa langit, makamahidangat unta kami sa himaya sa pagkabanhaw. Kiniya magipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo ngadto sa mahal nga patrona. Maria ang mahal nga patrona, gamahanan nga berhen, reynan di pasaka sa langit. Ikaw ang makagahong ug may mayaong tigpanalipod sa simbahan, ug patrona sa diocese sa Maasin. Ikaw ang katingalahang panabang sa mga Kristiyanos. Ikaw Ikaw ang ang ikalisangan sama sa mga kasundalohang gahanay sa panggubatan. Ikaw nagasumpo sa matag sayop nga pagtulunan sa tibuok kalibutan. Taliwala sa among mga pakigbisog, among kahingawa, mga kalisdanan. Panalipdi kami batok sa mga kaaway, usatak na sa among kamatayon, dawat ang among kalag nga nasa paraiso. Amen. Senyor San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa kangilad, sa yawa, ug sa iyang mga laang. Santaw na ta siya sa Ginoo, nangamuyo kami nga mapabsanon. Ug ikaw, prinsipe sa kasundalohan sa langit, pinaagi sa Diyos ng gahom, ibanlod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang mga dautang espiritu, na naglipot sa kalibutan, aron pagpukan sa mga kalag. Amen. Palihog manglingkod. Mga igsoon ko diyan ni Kristo sa makausap pa maayong gabi kaninyong tanan. Sa ngalan sa mga kaparian sa katedral, tuguti ako sa pagpasalamat nining musunod alang sa atong kalampusan sa atong ikapito nga adlaw sa paghalad sa atong misa novena sa pagpangandam nato sa atong kapistahan sa atong mahal nga patrona Nuestra Señora de la Asunción. Una, magpasalamat kita sa presensya sa mga kaparian sa Bikaryato sa Sugod nga nikonselebrar sa atong santos nga misa karong gabi una nga gipangunahan sa atong presider, Reverend Monsignor Nestor Astilio, gikan sa Diocesan Shrine of the Immaculate Conception, Sugod, Southern Leyte. Pasalamatan usab nato ang atong homilist nga nagpaambit kanato siyang pamalandong nining kapito nga adlaw, si Reverend Father Tony Phil Monton, ang priest in charge sa San Lorenzo Ruiz Mission Station dito sa Libas, Sugod, Southern Leyte. Dagang salamat, Padre. Pasalamatan nato ang mga concelebrating priests sa Sugod Vicariate, sa nanguna sa atong katekisis karon si Reverend Father Agapito Manlunas,
Sa ato ang nangulo, sa ato ang rosary o novena, ang ato ang Catholic Women's League, ang atong choir, ang BC, Samantahan ug Mambahaw. Pasalamat usab sa atong parish pilgrims nga gikan sa Nuestra Señora de la Candelaria Chaplaincy. Ang ato ang Vicariate Pilgrims nga gikan sa atong Sugod Vicariate. Ang atong BC Pilgrims nga mao ang Kristohanong Katilingban sa Mambahaw, Mantahan ug Abgao. Sa atong mga sponsors karong ikapito nga adlaw o ang atong mga pilgrims nga gipangunahan nila ni Brother Andrew o Sister Melinda Sanchez. Gas stations, terminals, auto supply, fashion house, boutiques, engineering supplies, services, meat, poultry shops, Maasin National Vocational High School, teachers, students, and parents. Pasalamatan usab nato ang dinner sponsor sa itong mga kaparian nga mao ang Durf Catering and Restaurant o ang atong sponsor sa atong mga ministers nga mao si District Engineer Alan Iway. Kaninyong tanan, daghan kayong salamat. Dugang pahibalo ang atong National Shrine mudawat og mga donasyon para sa pack-lunch nga ipanghatag sa atong mga kaigsunan human sa Pontifical Mass karong umaabot nga piyesta. Pwede mo mohatag og cash donations, pwede sad og pack meals na daan kanang sudan nga dili or walay sabaw o mga uga aron dili daling madaot. Alang sa inyong donasyon, palihog lamang og adto sa atong parish office o i-contact si Sister Rosemary and Brother Loido at Chacoso. Daghang salamat. Human sa atong katapusang awit, musunod ang ato ang kadayganan dance nga pagapangunahan sa representante sa Vicariate of Sogod. Unya, musunod dayon ang sayaw sa tanan. Daghang salamat ug maayong gabi. Palihog manindog. Salve. Ora pro nobis Santa Dei Genitrix. Oremus, omnipotens eterni Deus, qui gloriose Virgines Matres Mariae corpus et animam,
Utinium Filii Tui Habitaculum Effice Meditator, Spiritus Sancto Cooperanti Preparasti, Davos cuyos commemoratione litamor, eius pia intercessione ab instantibus malis, id a morte perpetua liberemur, Creandum Christum Dominum nostrum. Divinam auxilium maniat semper nobiscum. Ang Ginoo manaka ninyo. Kamo nga karong adlaw nagatigom nga madasigon aron pagsaulog sa pagpasaka ni Maria sa langit, magdala unta og mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon ug sa mga ganti nga langitnon. Amen. Og manalangin kaninyong Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dadang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ug karon atong sugaton sa masipang pakpak ang representante sa Vicariate of Sogod nga maghalad sa Kadiganan Dance.
Asunsyon walay huling sasaladyon mo. Ang kamuwasan na tuman kay ginawa man sa magluwas sa pamahininahan. Inahanggang walay sawa sa iyong lima kanina ginusa sa nalagmang iyong ipaningan sa pagmamahal na walay ilugan o nagiya ang mahal na patona dalangan ikaw na magandang tanan ikaw matapis sa pagpanayan sa lumas sa Diyos ikaw hinahatan iwag sana hisalag na mga tanan nakita na magandang pamilya ang kabugason na nasilang Ngalandag ka na mo sa pagkawi Isip matimulan, disipulo ni Cristo O Maria at Mahaya Padona Dalantanan kita ang magalang tanan Ikaw mabangin sa magpanayan Sa lupa sa Diyos ikaw hinahatan Iwag sa isalaan na malagdalan Rey ang koronada sa langit mong yuta Inuulan sa bulawan mong biyaya Kausap ng latinuman ang kumasintahan Ang inspirasyon sa pagtuman sa amahan Nakaputo O Maria ang mahal na Padona Dalantanan ikaw ang magandang tanan Ikaw matapis sa pagpanayan Sa bukas sa Diyos ikaw hinahatan Iwag sana hisalang na mga tanan Iwag sana hisalang na mga tanan Birhen Maria O karon giawhag ang tanang katawhan uban sa mga kaparian sa paghalad sa Kadeganan Dance. Virgen Maria, sa Diyos itinida. Virgen sa Asunsyon, walay huling sasaladyon mo. Ang kamuwasan na tuman kay ginawa man sa magluwas sa pamahininahan. Inahanggang walay sawa sa iyong lima kanina ginusa sa nalagmang iyong ipaningan sa pagmamahal na walay ilugan o Maria ang mahal na patona
Saan ang inuman ang kumasimulan ang inspirasyon sa pagkuman sa amahan nagkamuto O Maria ang mahal na Madonna dalamdaman ang ikamagan ng tanan ikaw ang tangis sa pagkakaligad sa bukas sa Diyos ang imahan iyon sa langit sa langan iyon sa langit sa langan Virgen Maria Viva mahal nga patrona! Viva! Viva Birhen sa Asunsyon! Viva! Viva Birhen Maria! Viva! Dagang salamat ug maayong gabi kaninyong tanan, labi na sa ato ang representante sa Sugod Vicariate sa St. Thomas Aquinas College. Dancers, ari mo sa atubangan para sa inyuhang pictorial. Kauban ni Father Dennis.